Hi guys, labas na guys. Isa ka basket na panagpikas-pikas. Ito na po guys. Kasi, silaan. Mas masalaya na ito eh. Laban. Ayaw mo manti, bakit ito ba? Balik na, pag-charge, abot na. Dili man! Loy, kuhan sa mong kamot! Patang ituglo siya. Ituglo yung kang ate eh. Ituglo sa iyong ate. Ikuhan na rin ba o? Yeah, dili. Ito buwang. Labi ng utang ng ibu sa gabi da. Namitas ng gabi ng data. Uy, pabutan boy! Gabi dito. Napalidan niyo, gano'n. Hinay mo nanay nga palit sa washing machine. Aron hindi na suso. Paano? Dili man yan. Bibira ba ka? Dili man na kali eh. Hindi lagi na kayo basta mapagdan. Kaya daw ba na? I-charge mo na, balik ako na. Boy! Ang daming yan. Ha? Ha? Kulbut ang gabi yun. May gabi daw. Balik ko sa dito. Kasi di mo suotol ni. Ay, ano mo? Patabang daw ni Kuan. Ato daw di ati Gigi may. Patabang daw mi. Ha? Tabang daw ati Gigi. Ako ka ng malata. Wala, wala ko lagi. Ako dapit. Laban yung kay ate. Nagsugod na may og candidate. Candidate number 1. Tudluan kasi mo speech. Di pagigag patudlo. Banta. Dito, sige na dito. Kaligo na ito. Pinuhan na rin araw mo panti. Yung ubos. May pa daw sa akin yung iba daw yung mga TikTok na yun. Sige na. Katulad na Gigi na yun. Sige na, Mi.
Pag-bis karon guys, mga bata guys. Para wala tayo labunan, kamay labunan ito sa body guys. Ne. Ah! Ne. Ah! Ano sa? Pagkaligo na. Napalit ka. Sila Virgin na yan. Puso de bulan ko, ano to bulan? Anong puso bulan? Nalaman mo talaga dito sa Amburan. Ay, gabi. Tawag. Sa bulan para sa bulan sa magiging gamit. Hi guys, good morning. So ngayon guys, gikan ko nag-duty. Kaya ni kan sa Miami nga kuyog kog Cebu. So kuyogon ko ng Cebu guys. Nangi ko sa mga galon nga bali og 1 week akong absent. Okay ra man kay iyang bana sad na pa man kay wala pa man pud nilarga iyang bana. So murag napil na ko nga excited kay ko. Bitaw guys. Pagkuan lagi na ako nga mo atog Cebu mura ko sa nakuan nga so ba pabdili pa na ako siya chatan aron makurat na lang siya may gani kani sugot akong agalon guys maglarga na iyang bana na sukarap gid si utik bitaw no na una man ko nanghid sa babae, anak ko nanghid sa laki. Yung laki ang limabantay sa bata. Pag okay sa laki, bira, larga din si utik guys. So, abang-abang na lang kayo sa pagdating namin doon. Ako na nila Lilin, kaya wala naman ko panangit sa kong galon. Daw, nanasa ti Miami dani, nag-ready na po siya. Nana akong kuan, so dalan sa akong sanina. Dalag gamay ra nga kuan, sanina, dalhon. O, gamay ra, kay Kay kung daghan kay dalhon dito, apiki na po sa sudlanan malagi. sa pagkuan, ang kuan na, sakay-sakay na.
Malo pa lang ang masakay daning mga malita-malita ang mapalit. Mulagi. So, kuyog po si Lilin. Daw, abang-abang na lang kayo sa kaganapan namin doon. Abang na lang mo guys, unsay mga kuha na mo dito mahimong among ikatabang. Mulagi. So, Di man mahimo ni ate kuno nga siyara. mulagi. Kuan pa guys, cellphone. Kay diyan na wala naman ko sa mong istorya. Gitawagan niya na ako siya ganina, kung nga dili pwede nga ikaw ra makadto dito. Kay og kuan pa sad guys kana ang dagko pa sad mig mga kuan. Kami unta team Maya dito paingon tanan. Pero kay wa man diha kaugalingon kwarta gina ni Ate Maya ang iyang ipamasahe sa amoa kay kanang na pondo niya sa fundraising para yun na dito sa kuan. Ang iyang ipamasahe sa amoa iyang kaugalingong kwarta. Na kuyog mi Tagay kani sa day ay kuan kapungan. sige lang kay kuan magyapon ta mi kasi nagyapon ta kay ka ba kita ra nimo kay kwarta ka kita ra. Anong sundrok ba? Unang iya ming kuyogon kay para makatabang-tabang mi dito sa iya kung kuan pod magkalisod ka kami mag-video sa iya o ana ra kung kuan nay maka-video sa iya nay makahawid nay makatabang pagpamutos pangatag. Mulagi ang gingon sa iya, kung nga maglisod man ka pag video nga kaura, alam mamalihog ka dito sa Lahi baya yun ning mag kuan nga manumanguan ka may man kami kay pwede raman mi niya kuan-kuanon kay kabalo naman mi sa among mga kuan Rolls. kabalo na mi daan og kuan na unya dito unya sa makakuan sa kuan mag-ingon niya no so may yan nugo raman mas maayo nga kami na ami iya ma sampit. kuan pabira-bira mi niya dali. Abang-abang na lang mo guys kay maglukat na si Ate Memias among ticket kay kagahapon nakalukat naman siya sa iya lukatan mi niya ni Manang duha dili po ko makakuan kung kang Richmond kay sa kuan Lunes paingon sa Miyerkules wa may klase ni Saysay pagkahuybis na anay klase adto ra nako ipabilin ila ni mama na amang pud si Riri pagkagabi ihuli ni Saysay. Masikotik. Unsa man? Ilang ang Ha? Ilang yung git. Isa ka semana. Naku anak. Nga naman, pila na tayo sa kabuan ta dito? Hangtod mahuman ang kuan. Mahuman ang pahatag. Hulinog. Kuis, ako kati hantod mahuman. Human naman good. Tawan sa mahuman panghatag. Nag-appear siya ka biya dito. Mo gani lagi nagkuan kagahapon nagtawag si Alchil naglinog na gani sa gaykuno dito sa tindahan. Na munang abang-abang na lang kayo sa kaganapan namin doon guys. O dili na may problema sa mga sakyanan kay nanay nagpasalig. So thank you so much Papa Edi og Mama Bibe sa inyong pag-offer. So abangan na lang ninyo guys.